Dokso itutulingan ng gimaskara, sundalo ni Kuktong ang kakontra. Sa ilang pagkumbati, surrender ang mga kabasi, nahurot ang mga andohaw, reinforcement ang mga putiti, eroplano ang mga paki, ang pawikan mga tangki, nangaupaw ang kugita, gimasin ka ni dali-dali. Aray, aray, ang mga borereng gipangbitay, kaysa internasyonal wa mo sobay, maong nga sihon nagamahay. Kumansay lang pagera, naging meeting si Baracoda, kay si Kernel ang buhutan, nangayog independensya. Si Kugtong wa mo yun, kay ang danggit mga espiya. Si Kitong tigpakulbol, kay si Bugaong tigpatrolya. Hala, hala, ang mga katambak ng giwilga, kay wa suhuli sa ilang pagkompanya, kay nag-flying boaters ang mga bata. Human maigo sa linog ang syudad sa mga bukya,